XFM Express Balita. Express Balita. VP Sara Duterte adunay dakong tulubagon sa kapin 73 million pesos nga disbursement matod sa kuwa. Ani karon ang report pinaagi ni katropang Dave Vinirelawa sa XFM Bukidnon. XFM Report. Giisip sa Commission on Audit kun COA nga tulubagon ni Vice Presidente Sara Duterte uban sa duwa pa ka tawo ang 73.87 milyones nga kantidad sa disbursement nga wala giaprubahan kun disallowance sulod lamang sa 11 ka adlaw gamit ang confidential funds sa Office of the Vice President kun OVP. Si COA Supervising Auditor Sailin May del Campo nagsilbing saksi sa prosecution nagpahayag atubangan sa Senate Impeachment Court nga ang pangulo sa ahensya ang adunay tulubagon sa paggamit sa confidential funds. Naningkamot ang depensa nga ipahilayo si Duterte gikan sa gikwestiyon nga mga pagpagawa sa pondo ug hinuon gitudlo ang Special Disbursing Officer kon SDO sa OVP isip tao nga adunay katapusang tulubagon. Matod ni Del Campo, gipanubag usab sa COA ang kaning SDO nga si Gina Acosta ug ang Chief Accountant sa OVP nga si Julieta Villadere nga nag-issue ang COA og unang Notice of Disallowance niadtong Nobyembre 2024 nga naglangkob sa 73.287 milyones peso nga kantidad sa confidential funds nga gigasto gikan sa Disyembre 21 hangtod sa 31 2022 o sulod lamang sa 11 ka adlaw sumala sa testimonya ni Del Campo. Sa maong kantidad ang 69.787 milyones peso nga gipresentar sa gituohang mga bayad sa gante sa kulang sa giingon nga dokumento nagpamatuod nga malampusong nagkolekta og impormasyon o operasyon sa palpaniid. Dugang 3.5 milyones peso ang gigasto sa mga lamesa ug nikuranan, mga desktop computer ug printer nga walay pruweba nga kini gituyo lamang nga confidential nga operasyon. Matod ni Del Campo, napakyas usab ang OVP sa pagsumite sa sales invoice o opisyal nga resibo alang sa mga gigamit. Una nang gimanduan ang OVP nga ibalik sa gobyerno ang 448.2 milyones peso ang kantidad sa confidential fund nga gidili o lagi aprubahan. Matod sa opisyal sa COA Intelligence and Confidential Funds Audit Office, si Duterte lakip ang angay manubag bahin sa mga pondo nga wala giaprubahan kun disallowance funds isip pangulo sa OVP. Ang kantidad nga 448.287 milyones peso naglangkob sa 73.287 milyones nga wala giaprubahan gikan sa 125 milyon nga confidential fund sa OVP niadtong Disyembre 2022 ug ang 375 milyones peso nga cash advance nga gipagawas atol sa unang tulo ka quarter sa 2023. Ang pundo sa OVP kabahin sa 612.5 milyones peso nga confidential fund nga sentro sa Article 1 sa impeachment case batok kan Duterte. Giakusahan ng prosecutor sa House nga si Duterte sa sayop nga paggamit sa 500 milyones peso nga gipagawas alang sa OVP gikan sa Disyembre 2022 hangtod sa Septembre 2023 ug laing 112.5 milyones nga gipagawas alang sa Department of Education kun DepEd niadtong 2023 sa diyang siya pa ang Education Secretary. Gipamatud-an sa COA Commissioner proper ang disallowance niadtong Abril 10, 2026 nga nagpasaka sa OVP og motion for reconsideration niadtong Mayo nga nagpabilin pang wala hukmi. Nag-issue ang COA og laing notice of disallowance niadtong Marso 31, 2026 nga naglangkob sa kinatibuk-an nga 375 milyones peso nga confidential fund nga gipagawas ngadto sa OVP atol sa unang tulo ka quarter sa 2023. Mga katropa, para sa nagkainit nga trial para sa impeachment sa atong Vice Presidente, i-relax atong kagalingon pag-inom o pagtimpla sa healthy nga kape. Ang Sandon Plus Coffee Mix na nga pinaka nanambal ka pa alang sa nikios ang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Dave Vinirelaw, XFM News. XFM Report.